Mayong adlaw nga Sabado, mga higala. Ania na sab ang atong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Kamo ba mahiligon sa arts and culture? Pues, tan-awa kining event nga gipahigayon kabahin sa Arts and Culture for Development isip kabahin sa Sandugo Festival didto sa Bohol. Unsa ka mahinungdanon ang arte, kultura ug kapanulundan sa usa ka komunidad? Ang arte magpahiusa sa nagkadaiyang katawhan, ang kultura moisugnod nga maghaling sa pagsinabtanay ug ang kapanulundan makapasalingsing sa pagkamamugnaon ug magpagitib sa kapiskay ug kalipay. Ang arte makahulma sa panahom, makatamla sa mithi ug maghubad sa kasinatian ngadto sa unsay nindot, unsay makalipay ug unsay makapaalim sa samad sa kakapoy ug kabudlay. The world is like a sick man, no? And the art is the healer. Kini silang tulo may gihimo nga agianan sa mga sektor nga naglihok sa arte ug kultura sa Bohol aron pagpatunhay sa kapanulundan ug pagpalambo sa katilingban. Kini usab mo'y tema sa Bohol Arts Expo nga nagpadayon dinhi sa Eskwela de Niñas atbang sa Plaza Rizal sa Tagbilaran niining Sandugo Festival karon. Mapasalamaton man ang mga artist sa Bohol tungod sa suporta sa kagamhanan, hangyo nila ang permanente nga gallery alang sa ilang mga obra. Sa nagkadaghan ng mga artists dungan sa ikaduhang hugna sa Bohol Expo karong tuiga, nagkabaga ang interes sa kakayahan sa kultural o creative industries sa pagpaandar sa mas malungtaron nga kaugmaran ug pagpabukas sa mga kapanarbahuan. Kini karon may tumo nga gipadayon sa Bohol. Alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Naa ba mo'y business ubos sa creative industry sector? Ang Department of Trade and Industry mitanyag karon og mga assistance alang sa mga MSMEs for creative sector recovery sa Negros Oriental. Nailhan ang Dumaguete City isip usa ka university town maong dili katingalahan nga adunay lain-laing pundok sa mga artist ang naporma dinhi. Matod pa ni Ian Kasukot, usa ka Palanca awardee, matawag na Capital of Philippine Literature ang Dumaguete City tungod sa kadaghang mga iladong writer ug literary artist ang gikan diri, sama ni national artist Edith Tiempo. Aduna sab lain-lain nga mga aktibidad ang mga gipahigayon dinhi aron mapahingusgan ang lokal nga literary ug creative sector apan naundang kini tungod sa pandemya. Creative entrepreneurs have lost their footing during the pandemic. So Agi hinabang sa creative industry sector, ang DTI gitagaan og oportunidad ang mga artist sa pagpasundayag sa ilahang mga obra pinaagi sa 7 ka adlaw na trade fair niadtong July 1 to 7 sa usa ka mall sa Dakbayan. Gitanyag sa maong trade fair ang mga paintings, mga litrato, mga digital print, crafts, souvenirs ug uban pang mga produktong gigama sa mga local artist. Is just one of those marketing strategy na among gibuhat. Pwede po namo silang i-link directly to an institutional buyer. Aduna sab mga lecture nga gipahigayon ang DTI aron magiyahan ang mga creative entrepreneur sa pagpalambo sa ilang mga negosyo ug madugangan ang ilang kahibalo sa ilahang craft. Alang sa Maayong Balita sa Negros Oriental, ako si Hazel Gloria. Anaa sa 80 ka mga KK and Youth for Peace members ang misalmot sa 11 himamat Peace Camp didto sa Siquijor. Ania ang mga highlights niining panghitabo. Proud kamo sa inyong mga kabatan-unan. Kami diri sa Siquijor, proud na proud! Kapin sa 80 ka mga batanon ang misalmot sa 11 Himamat Peace Camp dinhi sa lalawigan ubos sa tema "Kabataan Tayo Mismo, Puwersa ng Pagkakaisa at Bagong Pag-asa" as part of the Police Community Relations Month nga gisaulog matag Hulyo. Atong makita nga kini gisalmutan sa mga Siquijornon youth nga buot mobansay, mulihok ug mutampo isip advocacy support group sa gobyerno ug buot mahimo mismong parte sa Kabataan Kontra Droga ug Terorismo or KKDAT Siquijor. Tungod kay tumong maniini ang pagpromoter sa kabangkaagan ug kaamguhan sa mga kabatanunan ug mga estudyante isip force multipliers batok sa kriminalidad, illegal drugs ug terrorism. Ang maong himamat naglangkob sa mga kalihukan sama sa mga seminars, physical exercises, sports fest ug competition on performing visual and literary arts. Kini gipasiugdahan sa Siquijor Police Provincial Office nga gipanguluhan ni Provincial Director Police Colonel Robert Lingbawan kauban sa KKDAT nga gipanguluhan ni Rads Tumpong ug Vice President Nico Saire ug sa Youth for Peace ubos sa pamuno ni Dex Magtahas sugod Hulyo 12 hangtod Hulyo 13 diri mismo sa headquarters kaipilan Siquijor, Siquijor. Mitampo usab sa ilang suporta ang 11th Infantry Battalion ug 302nd Infantry Brigade sa Philippine Army, Philippine Coast Guard ug uban pang mga government forces. Ngani kini gitambungan mismo sa commander sa 302nd Infantry Achiever Brigade, Brigadier General Leonardo Peña, isip guest of honor and speaker. Migahin usab sa iyang dakong oras ug suporta si former SKPF President ug karon board member Brian Dia Tumarong. Alang ni ining Maayong Balita, ako si Rizali Anding Kalibo sa Philippine Information Agency, Siquijor. Basta batanon! Kumbate! Ganahan ba mo masayod about urban farming and community gardening? Ang Department of Agriculture Region 7 adunay mga programa ni ini. Subay sa ilang pag-awhag sa mga Sugbuanon sa pagbuhat sa urban gardening. Gidasig sa Department of Agriculture Region 7 ang publiko sa pagpananom pinaagi sa urban farming ug community gardening. Aron mas mapalambo pa ang food sustainability, ang Department of Agriculture Region 7 padayon nga nag-promote sa urban farming and community gardening sa mga urban communities dinhi sa rehiyon. Ang focus gid nato karon is kinahanglan ma-food secure ta. Even the household lang makaproduce gid og pagkaon kung gusto nato, magpugi lang ta. And then kay usually lagi akong ginaingon ganina, kung naa ta sa urban, limited ang atong space. So pwede gyapon ta makapananom using mga containers, no? So ang benefit ana kay naa tay local source of food, no? Di na ta kinahanglan mo adto pa merkado, kari ra ta sa atong mga tugkaran. Subay niini, ang ahensya misaysay sa ilang mga programa sa subsob nga pagduso sa urban farming. Kung naa tay purpose sa DSWD, naa pod tay purpose sa agriculture, mao na siyang plant, plant, plant programs na encourage siya maghatag ta og pan seedlings, kanang various vegetable seedlings, and then seeds, naa pod tay panghatag mga garden tools, organic fertilizers, and kuan plus ng training on how to grow kuan vegetables. Kini nagtumo nga palig-unon ang pagtuman sa maong matang sa pagpananom ngadto sa mga mulupyo sa syudad ug mga kalungsuran. So, ang maka-avail sa atong programa, pwede ang individuals, katong individuals na naa sila certain lot ownerships or pwede din ana. And then, ikaduha, katong mga private institutions or FCAs or mga eskwelahans, no? Gipahimangnuan ang kadtong mga interesado sa urban farming nga mo-avail sa mga programa aron mas mapalambo ang ilang kasayuran ug mas makakat-on pa sa maong proseso niini. Isip usa sa mga lakang aron mapahingusgan ang produksyon sa pagkaon, miawhag ang DA7 sa tanan sa pagbuhat sa urban gardening sa ilang matag tugkaran. Alang sa Maayong Balita sa Cebu, ako si Beth Parcon. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakat-unan ni ini? Comment below sa storya na inyong naganahan o mag-uban na pud ta alang sa Maayong Balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang mosunod. Ako si Rob Cabardo, andam nga mahatod kaninyo sa Maayong Balita sa Central Visayas.